Ikapito og ulahi na kabanata sa unang sigilanon gikan sa librong larawan. Si Amboy, ang palahubog ni Vicente Rama. Kining recording sa LibriVox ay naa sa public domain. Ikapitong kabanata. Nangaagi ang 20 ka tuig. Usa ka adlaw ni Ana, ang sugbo na okay. Usa ka mabagang panon sa mga lungsuranon, kipanguluhan sa mga magsuon, Gigi Wenceslao og Ramon Valderrama. Nagsuroy sa kadalanan ug naghimog mga miting batok sa batasan sa pagkapalahubog ug sa palahubog. Ang mga maninindi sa tuba ug alak, gipanagluto sa panon ug ang ilang mga ilimnong baligya gipanangyabo. Si Wenceslao napagaw sa hilabihing singgit ug pakigpulong. Kadtong mga nangulo dililain kundili si Vinces ug si Amon, ang mga anak ni Anhing Amboy ug ni Anhing Loling. Nanangulo ni adtong panon nga dinani sa ilang mantalaang, ang mangunguba, nga walay laing tuyo kung dili ang pagbatok da sa mga kahilayan. Katapusan sa ikapitong kabanata o katapusan sa unang sugulanon gikan sa librong larawan, si Amboy, ang palahubog ni Vicente Rama. Recording ni April Gonzalez gikan sa Cavite. Salamat sa inyong pagpaminaw.